kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kia, 20 anyos, single, taga-probinsya sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo namo sa among pagpanarbaho sa syudad sa Cebu. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Kia, mo eskwela pa ka karong ablis klase? Murag dili na tingali day uy. Kay lisod manggut kaya mong pamilya ron humans pandemic. Wa naman gyud makabalik sa papa sa trabaho gud. Ako naman lang ganing gustong manarbaho. Sige day, manarbaho ta. Pero mo sad lagi. Asa man sa ta manarbaho? Gawa man ta magkahong mag-eskwela. O wasap tay kwartang ikapliti-pliti. Manguwam gud ta. Unya, magpamid lang ta. Ha? Asa man pod? Nadigay ka ila. Ay, kasayon ana. Naidaghan sa Facebook, oy. Kanang i-post ba nga nag-hiring sila, job hiring. Mao ba? O sige. Suwaya na to pangita sa Facebook, Viol. Aron makasud na trabaho. Ay, day kini. Mauna ning baya ang atong trabahoan, day Kia. Uy, tinuod ka ni Viol. Ano kung kapihay man tagi paari? Mo may giingon adtong nagpaila nga taga-agency nga karon tapaan hiyon. Nya, wa malagi ta interview ka day. Wasab ta papasa og requirements. Ay, bahala ng good. Ang importante nga may trabaho na ta. Og ang giingon nga, bantay na tagbata. Ikaw ba itong pang-apply og trabaho? Kami dong. Dali, pasundon ako na mong duha. Day, pasudlo na ko ta. Dali na. Ha? Na ako'y anak nga 2 o 4 anyos. Mao na inyong bantayan. Ayuhan ninyo og bantay, ha? Og sigurado hagyod nga maatiman ninyo sila ilabi na sa oras sa tingkaon. Kay permimingwa sa kumbana din sa bahay. Tuwa mi sa trabaho. Yes, ma'am. Sige. Makasugod na mo sa inyong trabaho. Sige na dong, kaon nali. Hungitan ta ka, ha? Ay! Hala! Isak pa man imong akong ihungit unta nimo, oy. Nayabo na yung pagkaon sa saog. Ay! Gihapak man ko na midakan, oy. Kamildito bang bata, oy. Asa ka to paingon, ay. Akong sundon, kay basin og makagawa sa bay. Chito! Dong! Dong, balik diri, Dong! Asa man ka? Unsa man ni pagkaon nga nayabo dire? Ay, ma'am. Ma'am, pasaylo ako, ma'am. Naghungit man unta ko ni Chito, good ma'am. Iya maghihapak ang ako ang kamot. O naapil ang plato. Maong nayabo ang pagkaon, ma'am. Tanga! Oh. Gipildi ka lagbata? Wa pa magud ko masuhito si mong anak. Kung mo ipakanon, ma'am. Lisod manggod kay siya pakanon, ma'am, uy. Dugay kaming mahuman. Tagduha ka oras mahuman ang usa ka kanan. Katanga nimo. Ayaw pagreklamo kay trabaho na nimo. Kalami bayan nimo tamparoson ay. Ma'am. Labi kang ilad sa batasan sa nahimo na mong amo sa akong amiga dito sa syudad. Kapoy pabantayan ng ilang mga anak kay mga maldito pod. Lisod pang pakanon. Ug ang unang sabot, bata ray among bantayan. Apan, suguon pa mi og lain nga dili na bahin sa bata. Maungwa mi kagwanta sa akong amiga. Pagkaupat ka adlaw, nagkasabot ming mamahawa. Unya, Unsa? Unsay mamahawa? kuan ma'am. Mahadlok man gud may makasa sa inyong anak, ma'am. Lisod man gud kayong bantayan. Ug nagdana mo sa inyong mga gamit? Tamparoson ta hinoon mo? Mamahawa mo nga, why mo puli ninyo? Oy! Pangitaon na mong mupuli ninyo. Usa mo mamahawa. Nakasabot! Oh, Mga pobre na gani. Pilian pagtrabaho. Ha! Ha! saan man hato? Wala no. Mangita tag makapuli na to. Unsa?
Ni ana ma'am, nakakita na may umupuli na mo. Makapahawa na ba? ma'am? Hala, palayas na mo! Layas mo! Ma'am, kadiyat lang ma'am. Ang among sweldo di ay ma'am. Hala, wa na maminaw na to, eh. Ka, eh. Di tanya sweltuhan? Tuan na gid siya fuel. Ka, ko. Di tanya sweltuhan sa upat na to kadlaw itong trabaho. Naam ko yung number niya. Hato ng tiksan. O dili ta mamauli kung dili nato makuha ang atong sweldo sud sa upat ka adlaw. Kay may bayran na pabayat ang utang sa atong gipliti din sa syudad. Magpaabot kita sa atong sweldo, day. Nagpaabot gyud ay mo nga mamauli ming sir ninyo? Siyempre, ma'am. Sir, wa pa man gud mi ninyo hatagi sa among sweldo. Wa baya may pliti kung mapauli mi sa amo. Hinuwa man man ganito namong among gipliti padong dinhi. Han, ikaw na ipakigsulti ining duha. Kining duha nga taga-bukid. Kay kalami, bintang paroson, oy. Lami, kipamunalan na ng mga babayhana, ay. Dire. Pirma mong duha. Unsa na among pirmahan, sir? Kay mamauli man ka mo. Mamahawa man ka mo. Mao nga pirma mo aron nga makalakaw na mo. Kiya, dire. pirma na lang taday. Aron kalakaw na ta. Manako, ikaw na sa Kiya. Di ana, sir. Uhuman na mi perma. Pliti ninyo. Tag 150 mo. Ha? $150 ra gyud gihatag sa nahimo namong amo para pamlitira. Wa gyud mi sweldohi. Sa among kwinta-kwinta, may tag 800 unta mi sa upat namong kaadlaw nga trabaho, kay tag 6K man unta ang buwan namo. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa among pagsud og trabaho isip yaya o bata, legal bang iyang pamaagi nga wa mi interview ha o wa mi gipapasok requirements para makasud sa trabaho? Ikaduhang pangutana, sakto ba sa bang ilang gibuhat nga kami pang ilang gipapangitaw ikapuli namo o sa mitugtan nga mopahawa nga wa no may kasabutan nga ingon ana? Ikatulong pangutana, sa among pagpahawa naa sila gipapirmahan namo nga wa may mahibaw og unsa to. Gusto ba tong ilang gibuhat nga wa man gani may gipirmahan pagsud namo? Ikaw pa to katapusan, tag 6K ang matagbuan namo. So sa upat ka adlaw, 800 untang among sweldo. Apan, 150 ra ilang gihatag. Unsay among buhaton aron makuha namong among sweldo? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Kiya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Inisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa akong partner ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa man atong dugayan, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ang atuang suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa matag adlaw ninyong pagpaminaw, makakuha mog inspirasyon, leksyon, kadasig o pag-asa. Nga mo padayon sa kinabuhi, makaingon mo ay normal raman di ay ko, okay raman di ning naay problema, kaya ra gyud ni nako, kay mas grabe pa maganing sa letter sender na paminaw na mo nga gitabangan ni Attorney Elaine o Dr. Rene. O, nya ako, nagmugto kung gamay ra kay ni ako ang problema. Di ba? Okay. Ang ato makuto nga pagtulungan Yes. sa adlaw ato ni kini nga like open doors, closed doors are valuable gifts. Tinuod, kay usahay kanang mga closed doors muna nag-ingon nga dili para ato. Dili para ato. And it would have para made sa us, uban. bati ng talito'y madangata na to, pero kanang it made us also stronger. Kana
na siya usahay ang mga negativity, ang mga problema, ang mga nahitabos ato ang mga kuan kinabuhi can also be a blessing. Muna ilang gingon nga disgrasya nga grasya. Oh, di ba, Doc? Kanang blessing in disguise. Yes. Tinuod. Mga greetings today, Doc. Yeah, mga greetings for today. Mayang pagpaminaw sa mga Gabisay family diha sa Bunbun ng Cebu City ug Chong family. Si Mayor Juna Chong, Vice Mayor Shirley Chong, Yes. Longlong Chowa, Rubit Chowa, Ubit Malubay, Sulalia diha sa Liluan Southern Leyte, dili Liluan Cebu, ha. Boy Molina, Ronnie Iscabarti, Lindon Doliaga, Ri Doliaga, Jeffrey Castañares, Jingjing Gias, Yuli Almida, Binji Bonita. Maayong pagpaminaw, no? O mga si Dr. Iman Trusyo, pero na maminaw ug si Dr. Joseph Alisna diya sa Inabanga Bohol ug si Pompeo Lim diya sa Inabanga Bohol ug ang atong silingan diri sa barangay Opra, Cebu City, Jewel Andales. Maayong pagpaminaw. Yes. And ito ang letter sender karong adlaw, Doc. Ang atong letter sender si Kia, 20 years old, taga din si Kia, taga Cebu. Cebu. Oo. Probinsya sa Cebu, punto legal ang problema ni Kia. Kabahin kini siya nahitabo Pagtrabaho sa niya. pagtrabaho niya din sa syudad sa Sugbo, no? Amo lang ning paningkamutan na Yes. Kia. Ang kining pangalan ni Kia, no, parinti siguro ni sa Toyota to ni o sa Nissan. Kita joke lang, ha? Correct. Unang pangutana, sa among pagsulod og trabaho isip yaya ug bata, legal ba ang iyang pamaagi nga wala mi interview ha ug wala mi pass og requirements para makasulod sa trabaho? Well, Wala ko nung interview. Yung sa man din. yung sa man ninyo pagpasod, gipasod lang mo niya ako man gipatrabaho diretso wa mo susiha. Kay kung ako mga ko amo ko, kay hanlan ako pa susihon kinsa nang mo tungtong sa among panimalay. Uy, Oo. unya mo alaga sa ako ang kaugalingong anak baron kay akong mami na may caregiver, Doc. Ako ginang pangitaan og papeles magkuha kog driver aside sa NBI og police clearance. Ako sa jud nang ipa-CI on my own. Ang background ani kay uy tituod Masudlan sa nagpasaka lantag mga kawatan, questionable nga personalidad. serial killer, naay ka ng problema, no? So, weird po niha nga ingon ana. Pero, ug wala, pero unsaon man nga naara ba tay kasambahay law, no? Kasambahay law says nga obligado ta nga muhatag og mga benefits niya na apoy minimum pud nga sweldo ang mga katabang. So, medyo weirdan ko ug wala kay ko kasabot nga nung giunsa pagpaagi ang kaning pagpasulod sa inyo ha kay dili siya in agreement or di siya angay, dili siya kanang swak no sa kanang sakto nga pamaagi sa pag-hire og mga empleyado labi nagkatabang sa balay. Kaduhang Kinahanglan mo sigurado gyud Correct. nga safety ang atong panimalay, no? Kay simbako ug maunay mo ablis mga kawatan nagkagabi na goodbye tang tanan, no? So ikaduhang pangutana. Sakto ba sa bang ilang gibuhat nga kami pa ang ilang gipapangita o ikapuli namo usa mi tugutan nga mupahawa nga wala man mi kasabutan nga ingon ana. usually ba although wa man gidili pod sa balaod no pero especially sa kanang mga anaanad manggod og mga helper ba kundi man jud kumutawag ang nagmaid helper man gyud na no Or house sa balay manager ato ni, house manager house help no kaning mga house manager or house help ako ani is usual man gud na good nga practice nga inigsugod pa lang muna nga isabuton gyud na daan nga kung pananglitan kani muhawa ka muhangyo mi nga ayaw gahawa kang wala pa kay kapuli kay nahugman nga dependent lagi kaayo Doc no o hindi man na siya unusual nga mga practice wa ko mag-ingon po pero kung maabot na gyud pod no ang gidugayon sa panahon nga wa po gituyo baron pod sa amo nga di mangita og laing kapuli or wa gyud pod of course di gyud pod mo nila pwedeng mapugos to keep on staying kay tingalig ma-arbitrary or illegal detention na hinuon ta or involuntary servitude na hinuon ta no pero siguro for like a month kay usahay man gud sama sa pagpangempleyo nato kanang regular nga pagpanrabaho muhatag man gyud tag abiso kanang 30 days notice no usa ta mo resign so pareho ra pud nagprinsipyo kanang ingon ana nga di ka basta-basta man kapahawa ang termino
lang gigamit ana is pangitag kapuli. Mm. Pero kung sa regular pa ni nga mga kumpanya mo nigingon 30 days notice. Okay? Okay. Mm. So, sunod nga pangutana. Sa among pagpahawa, na sila gipapirmahan namo nga wala mi kahibaw Ala. unsa to. Mm. Aha. Gusto ba tong ilang gibuhat nga wala man gani mi gipirmahan pagsulod namo? Day, Kia, kung mamirma tag dokumento, maski pagdili sa ato ang pagpangimpliyo, basahon sad siguro nato daano kung sa to ato ang gipirmahan. Kay unya uri ni angkon kag sa ato. Unya, unsa may imuhang pagnigar nga wa ka kasabot. Ayaw yung magpirma. Ayaw mo basta. pagpataka. May tatong ni pirma ka nya nanunod ka sa kabtangan sa imuhang amo or kaila kay okay ra. Pero kung pananglitan de gipaangkon ka nga na kay utang, gipaangkon ka nga na di kay sala nya wa kay basa-basa or taka lang kag pirma, gibaligya na din nimo ang imuhang yuta kay wa kay basa-basa, salig lang ka. Sayop kaayo na no dili ra nimo, but commonly sa ubang tao maski pag kinsa na ang nagpapirma nimo, bahalag mo na na pinakagisaligan nimo the fact nga imuhang pirma, which is very precious and very important, gipangayo og ipatamla sa usa ka dokumento, basaha in town og sabta kung unsa na nga dokumento imong gipirmahan og ialam unta no and no kung unsa puy epekto ana kung mupirma ka sabta og tarong, dili kay pataka lang pagpirma kay gadali ka kay di na ka makahuwat nga makalayas o makapahawa sa imuhang gipangimpliyo. Importante gyud in town kaayo na. I don't know, di ko katubag og makiangayon or sakto ba to kay wa man ko kibawog unsang dokumento ang imuhang gipirmahan inday. Ang ako lang i-assume and maayo unta og maulang gyud unta na posible ang gipapirma is quit claim and waiver. Kay usually, ang kaning mga aming mga kumpanya or kaning mga amo, no, kung pananglitan na ay mo resign or muhawa na nga empleyado, mamurtektar man pud mis among kaugalingon kay di man pud mi gustong sumbalikan og kiha sunod, papirmahon mo na mo waiver nga wa na moy gigukod sa amo kabahin sa inyuhang pagpangempleyo sa pagbiya ninyo sa amo moder. I hope maulang to. But di ko katubag og sakto ba ang kung sakto mo to ilang gibuhat, they can, correct. Pero kung lahi to, di gyud pud ta katel, no? But I hope mauto. Okay. Last question. Ikatapos ang pangutana. Tag 6 mil ang among buwan namo, no? Sweldo nila tani, no? So sa upat kaadlaw na may mga 800 Unta nga sweldo. among sweldo. Apan 150 ra ang ilang gibutang. Unsa may among buhaton aron makuha namo ang among sweldo sakto? Yes, pwede gyud ka mo adto sa Department of Labor and Employment para ipatawag sila ug ihatag og sakto ang inyuhang sweldo base sa adlaw nga inyuhang natrabahuan prorated sa inyuhang binuwan nga sweldo nga sabot unta. So go to the Department of Labor and Employment para makuha ninyo kay sayang pod no ang 650 pesos no kay basin pa di plus splitting madungagan man lang maski gamay no ang inyuhang kubrahon nun, ha? Unya, again, reminder, in town ay magpataka og tamla sa inyong pirma. Kanang inyong pirma, precious kaayo na, importante kaayo gyud na. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat.